Gawa sa paggama sa Lamiang Moron og binagol na ilasab kining usa ka lungsod sa Leyte sa paggama og kabak nga perfect pang snack para ato pagyon. Atong sayra na negosyo nga dagkong natabang sa usa ka pamilya sudna sa dugay katuigan. Ang report ni Nico Serino. Labi nagpanahon sa ting pamainit, matag karon og unya ang pag-abot sa mga tao nining mga stall sa barangay Tunga sa lungsod sa Dagami. Dalit nila ang lamian nga kabak nga pinangita sa lugar. Binangkal kun mas naila sa ubang lugar, apan pasigarbo sa taga Dagami, mas humok ang ila og lamian pagyod. Sige nang Mila, kapin 50 katuig na nga nagbuhat og nagtinda niini. Napasa kini gikan sa iyang amahan. Kinahamgyod nga delicacy din sa lungsod sa Dagami kining kabak atong sayran karon makapuso proseso sa paggama niini. Ang ingredients nga gamit: tubig, yeast, asukar, baking powder ug harina. Sagulon kini pag-ayo aron makabuhat sa mixture. Kini nadayon ang anam-anam nga pormahon sa ginagmay nga bola. Nga butangan dayon og sesame seeds, una pa prituhon, sulod lang sa pipila ka minutos hangtod nga mo brown kini. Noon, hindi pa nagyuyulanda. Ang binibili ko lang arena yung 2 kilo. Yung donut 2 kilo gihapon, yung kabak. Pagkatapos parang igin susudoy ko laba. Ngatot may nagtutong 8 so ito. Tapos pagdating ng Yolanda, ewan ko kung bakit ang dami-dami ng bumibili. Tag 20 pesos ang 5 kabuok sa kabak nga ilang baligya. Makauna sulod sa tulong ngadto sa 4 ka adlaw nga matud pa mas mulami kuno kun maugmaan. Anong trade secret ng masarap na kabak ito sa Dagami? Aywan ko kung bakit gano'n yung kabak namin ang hinahanap ng mga tao. Hindi ko alam kung bakit nagustuhan nila. Basta yan lang ang ano namin. Nagpasalamat ang pamilya sa natabang sa kabak kanila. Alang kang ginang Mila, nakapaeskwela siya sa mga anak, milampos ug karon nakahatag sab og panginabuhian sa ilang mga assistants niining ilang gamay nga negosyo. Uban ni Godfrey Relien ug Edward Tubilan, Nico Sereno, Balitang Bisdak.